magluto og gabi, di manghinguko og adlawng Bernes, di maligo og adlawng Bernes, di maligo og naay mamatay. Mao nang mahitabo wa nay mo vigil kay nanimaho pa mo mong buhi kaysa patay. Mga patuo-tuo atos sementeryo, ay gabot sa sementeryo o palamuot kay ibutanta ka ng puuhon bitaw katapusang igsuon mamatay, magpajag og lubi, pilion tong lubi nga daghang bunga kay sumpa kuno karon ang pangutana kay naputol naman ang lubi, gisumpa naman ang kamatayon, ang tanang kaliwat anang namatay di na gyud na mamatay kay gisumpa naman kang kamatayon. Gasayang-sayang naman mo atong lubi, makakupras paunta mo. Unya lain pa papatuto, lain patuto no, magdamgo gani og has dako kasukuro Ginoo kinsa kay magluib na ho. Usag magdamgo kag maipo ang imong tango naa azoy mamatay. Unya magdamgo tae lipay kayo kay ang tae kuno kay kwartaman. Ug mao mang gani na nga ang tae kwarta nganong magpaabot pa man kag damgo paglukdo na lang magtae daan. Mga tuo-tuohon kun mong dagko kay nakarelate man mo. Lain pa atos sementeryo, mga lighter, mga posporo, mga snacks, mga kandila ibilin kay tanan kunong gida sa sementeryo maot na kuno og iuli. Nganong ning uli pa man ka? No? Eri ba? Mindset ba? Mindset? Wa gamita ang salabutan nga gihatag sa Ginoo. Lain. Kining mga padugo. Gapatukod kagbay, gipaduguan nimo manok, o diba, ganang gipalugnan, daghan kay mga padugo practices, mga diwata, unsa pa nang padugo diya. 1 Corinto 10:20, ang tanan nga mga halad nga gihimo sa paganong halaran, gihalad ngadto sa mga yawa, dili sa Dios. Atong buwan sa Nobyembre niaging tuig, gikan sa September to November, kasagaran sa among mga kaso na yawaan tungod kay kaliwat og mga diwatahan. Kana maghalad-halad og pagkaon o karne nga way asin-asin atong dagat, labi na kanang naay magpalutaw og bangka bitaw. Ngano? Humay, naay mga patilaw kuno. Gaampo sa Ginoo nga hatagag bag-ong ane. Unya sa nakaani na gahalad-halad ka og pagkaon ngadto sa mga demonyo. Unsa may giingon sa Deuteronomio 32:17, misilaob ang kasuko sa Ginoo kay naghalad silag mananap ngadto sa mga demonyo, dili sa Dios. Mano man lagi sa Old Testament, brad, maghalad man sila karniro. Sa Old Testament man to. Diya sa Hebreo 9:13-14, sa Old Testament maghalad sila karnero, kanding, baka, etc. Pero pag abot ni Kristo, ang dugo ni Kristo maoy hingpit nga halad sa sala. Mao na kinahanglanang mga mananap. Karon kay halad-halad kag baboy nga 40 kilos nga way gisi ang dunggan. Sa ato pa di ay wa kay salig sa kamatayon ni Kristo sa cross. Kinsay gihalaran? Demonyo. Mao na kanang inyong balay og inyo nang gipaduguan, bisan pag gipublisingan ninyo nag-obispo, magpabili ng infested kay inyo manang gihalad sa yawa. Kanang blessing sa pare, char-char man na. Mao na nga ayaw mo question nganong ingani kagubot among pamilya, nganong ingani mi kagubot, wa na may magkasinabot, bisag unsaon ninyo paningkamot, wa mo'y abot. No, mga financial crisis, mura mo nagsawod og tubig sa sudlanan nga buslot, naay blockage, murag naay nagpugong nga di ka malipay, pugngan ka nga malipay, pugngan ka nga makapahimo sa blessing sa Ginoo, dili mo tuhok ang blessing sa Ginoo kay contaminated man ang imong pagpuyo. Once na makasulod ng yawa sa imong pamilya, ang iyang trabaho, siya'y tigkawat sa grasya o panalangin sa Dios. Mo na mo question ta, malumos na ta sa mga problema, nganong gingani man ko mo Ginoo, brad, nganong mangingani man ko sa Ginoo, ako bayay gadunit og tiles nang among simbahan, brad, ako bayay gapa-aircon ana, brad, namuyboy na. I-apil pag boy ang pare, nay among pare, brad, akog kaon.
Namuyboy na lagi, kay naa na may sakit. Nga kakita siyang kagalingon. No? Occult contamination. Kanang magsuot kag habak. Sa 2 Makabeyo 12:40 hangtod sa 42. Gisilutan sa Ginoo ang katawhan sa Israel kay nagtiner sila habak sulod sa ilang bulsa. Katong mga way habak mo ni wa mga matay sa gubat, pero katong mga sundalo nga nagsuot og amulet habak amoy namatay. Nga naman kay wa sila'y pagsalig sa gahom sa Ginoo. God is more than enough. Mo iti balik-balik ni Father Darwin. Paigo ng Ginoo, labaw pa sa paigo ang Ginoo. Pero nganong sa ato pa di ay kay nagsuot kag kanang quantum necklace, pulseras nga bronze, nabutang kag banang bagakay nga gipurmang cross anang imong bintana, mga tunok sa buungon gibutang sa bintana karon di mo duol ng wakwak anang nay buntes inyong bahay, wa kay salig sa gahom sa Ginoo. Unsa maniguro tagpalit o kanang kandila, maniguro tagpalit kaning lami ning kuwa kay aron swerte kuno ka sa gugma, unsa kaning grain swerte sa negosyo, unsa kay namay kay kontra akining itom aron matigbak ning kontra. Superstitious belief. Bisag unsay kolor wa magmatter na. Mabitaw na kanang Santo Niño de la Suerte gitawag na siya syncretism. Ang pagtuong Katoliko gisagulan nimo pagano. Unsay gingon sa Biblia, gikasilagan sa Ginoo ang tanan.